naisgutan ang kining gitawag og Trinity or ang pagkahiusa sa tulo ka personahe sa usa ka Dios. So 3 in 1. Ang Amahan, Anak ug Espiritu. Atong tukion karon kung kani may kamatuoran ba o kani usa lamang sa mga pagtulun-an nga Kristiyano nga walay basihan gikan sa balaang kasulatan sa Hebreo nga kasulatan. So kini usab from the teachings of Rabbi Michael Skobach to be presented by yours truly, the Nagid of Binainawa, Congregation, Philippines Incorporated of Noahide Nations. So, ang pangutana, ang Diyos ba ilangkob sa tulo ka personahe? O na, no? So, tuwang tukion. So, sama sa gingon ganina, nangingon ang mga Kristiyanong amang tutudlo, suma pa kaniyadto nga kinigilangkuban sa tulo ka personahe. Ug usa ang naglangkob niini ang anak or Dios anak. Ang mga Kristiyano nagtuo nga si Jesus mao ang Dios nga nagpakatao. Si Jesus daw kuno hingpit nga tao ug hingpit pud siya nga Dios sa samang higayon. So he is man and God at the same time. So kini klaro nga usa ka lohikal nga panagsumpaki kay wala bisan kinsa nga pwede mahimong Dios ug tao sa dungan higayon. Sa simpleng pagkahulugan, kung hingpit nga tao, dili siya Dios. Kung sa samang pamagi, kung hingpit nga Dios, dili usab siya tao. Apan ang Kristiyanong mga magtutudlo, kaparian o kapastoran, nagtudlo nga ang Trinity usa ka misteryo sa Biblia. So kini moong pagtulun-an, nanukad pa kini sa tuig nga 155 or to 220 AD. Nga kaning si Tertullian, usa sa mga church fathers, nga una nga mga mangtutudlo or mga scholar sa kaning Kristyanismo, si Tertullian, matuwa na siya i-research sa Google, Tertullian, T-E-R-T-U-L-L-I-N, Tertullian. Ilado siya sa pag-ingon aning pulong nga credo quia absurdum. What pasabot is, I believe because it is absurd. Siya nag-ingon nga kung ang doktrina sa Kristyanismo adunay hingpit nga kahulugan, unsa pa may pulos nga tuhuan kini kung klaro na siya. So, kung pasabot, kinahanglan adunay misteryo aron kini mahimong subject for belief. Alang kang Tertullian, tungod nga kini dili klaro, misteryoso, katingad-an o nagsumpaki sa kaugalingong istorya, mao nga angay kining tuhan. Mao nga tungod aning ingon ini nga konsepto iusab sa Kristyanismo ang kahulugan sa Mesiyas. Ug para kanila siya usa ka Dios. So unsa man ang gitudlo or gatudlo ng Hebreong kasulatan, yung Jewish Bible, ang tudlo ba may tungkol sa Trinidad or Trinity? Atong subayon, napakini sa mga kasulatan ni Moises, sa mga hari o mga propeta sa Israel, nga ang Diyos tulo ka personahe. Naba sa mga kasulatan nga ang Diyos sa usa ka higayon, sa atong kasaysayan sa kalibutan. So, pangutana, naba kini sa maong kasulatan nga ang Mesiyas Dios. Sa tinuod, kining ideya nga ang Dios nagpakatao ug ang Mesiyas Dios dili gikan sa Hebreyong kasulatan, dili ni siya gikan sa Old Testament nga gitawag nila.
makita nato nga bisan sa bag-ong kasulatan or kaning New Testament, bag-o man na siya, wala nagsimba ang mga apostolis kang Hesus. Isip Diyos nila. Tinuod, nahimo silang estudyante o mga sumusunod, apan wala nila giisip si Hesus nga Diyos nila o ilahang gisimba. So, sa unsang pamaagi nga nahimo mang Diyos si Hesus? Ang Kristiyano o Kristyanismo nagsugod pinagi sa pag-usab nila sa kahulugan sa pulong nga Mesiyas. Sa Hebreyong kasulatan, ang Mesiyas usa ka tawong hari nga magdumala sa Israel. Sa mga Hudyong katawhan sa panahon nga ang kalibutan mahimo ng angayan kung kanus-a aduna nay hingpit nga kalinaw o kaalap nitungod sa Dios ni Abraham, Isaac o Jacob. Diyos ni Abraham, ang labing makagagahom ni Abraham, Isaac o Jacob, ang tinud-anay na Diyos. Klaro kaayo nga si Hesus walay nahimo bisan usa niini. Wala siya nakahimo og kalinaw, wala siya nahimong hari nga nagdumala sa tibok Israel, o wala siya nagdala o kaalam mahitungod sa labing makagagahom ni Abraham, Isaac ug Jacob. Kay imbes nga ang mga katawhan magsimba sa tinuod nga makagagahom, ang mahitabo nagsimba naman noon ang mga tao sa iyaha kang Hesus. So diya palamdaan makita nato sa tulo pa lang nga mga angay nga buhatonon sa Mesiyas, wala jud diyan na himo bisan na usa. Mao nga naghimo sila og doktrina, ang mga Kristiyanong scholar naghimo sila og bagong doktrina. Mao kini ang doktrina bahin sa ikaduhang pagbalik, second coming. Tungod niini ilang Hinuong giangkon nga wala nahimo ni Hesus ang dapat himuon sa usa ka Mesiyas. Kaya nahimo man ilang yusab nga nanuoy second coming na wala man yun na siya sa Hebreyong Biblia o sa Old Testament. Bisag asa ka buukab, wala yun na siya giisgutan nga ang Mesiyas mamatay o niya mabuhi or mobalik na po pag-usab. So kana siya doktrina na siyang Kristiyano. Ila nang gihimo aron tapakan tong silpiyat or wala nga nahimo ni Hesus samtang naa siya sa kalibutan. So ang pakyas nga saan? Apan ang nahitabo si Hesus wala ni balik. Ang mga naghimo aning doktrina wala nagtuo nga si Hesus mobalik sa ika-1,000 pa ka tuig. Ga-expect ni sila, natuo ni sila nga moabot siya sa ilang henerasyon sama siyang isaan ng New Testament. Nga dili pa mahuman ang henerasyon sa iyang mga apostoles, mobalik na siya. So wala man sila ga-expect nga maabot pa og sa kalibo ka tuig bago siya mabalik. So sa diha wala siya kabalik, karon himuon ang angay himuon sa Mesiyas, na-resist sa ilang tinuruan. Nagkalipog sila, nagkagulo sila una-una, nga nung wala siya kabalik dayon. So, kung saan na lang pagtuo sa mga tao nga nagsunod niya, na si Hesus sa mao ang Mesiyas nga wala pa siya nibalik dayon. Mao nga giusab na po nila sa mga Kristiyanong scholar sa Kristyanismo ang kahulugan sa Mesiyas nga siya kinahanglan mamatay isip sakripisyo sa kapasayloan sa sala sa kalibutan. O tanan motuo niya pasayloon ng sala. Si Pablo nga nagpailang apostol ni Hesus nagsulti nga si Hesus dili ordinaryong tao. Tungod kay uso kayo sa atong mga panahon na ang paganong tinuan sa mga pagano nga Griego o Romano. O nga, posible yun nga nasayop sila sa pagsabot sa gisugyot ni Pablo bahin kang Hesus. Nasayran sab nato nga ang ideya mahitungod sa pagbayaw sa usa ka tawo aron himong Dios. Uso kayo aning panahon na sa mga Romano ug Griego. Gani ang mga emperador nila ilang giila nga Dios. Para sa ila ang usa ka emperador nga tawo nga dili ordinaryo usa ka Dios. Usa ka makagagahom. Sa maong panahon daghang Dios sama nila Zeus, Apollo ug uban pa. Daghang mga dili ordinaryong tao nga ilang iisip nga Dios.
Mao nga lisod sa mga Romano nga sugdan ning ilang bag-ong itinuhuan ng Kristyanismo nga ang sentro nga karakter dili Dios. So, na nga nangitag sila pamagi nga ang ilahang gituhuan nga espesyal nga tao nga si Jesus mahimo jud siyang Dios sa ilahang pagtuo, sa ilahang tudlo, sa ilang mga sumusunod. Ang ideya mahitungod sa usa ka gamhanang mangluluwas nga moabot sa kalibutan, mataw sa usa ka birhen o mamatay alang sa sala, uso kayo ni sa panahon ni Pablo. Dili kini iya lamang sa Kristyanismo. Dili ni unique sa Christianity. Kining maong ideya makita usab sa mga kultong Mithraism, Dionysus, Isis ug uban pa. Mao nga dili lisod sabton kung ngano si Jesus nahimong Dios alang sa mga Romano atong mga panahon na sila nga nagpasiugda aning Kristyanismo. Apan kining mga ideya dili gayud makita sa Hebreo nga kasulatan o sa Old Testament nga giingon. Og langyaw kini sa mga Hudyo nga nabuhi atong mga panahon na. Apan ang maong ideya pamilyar nga tema sa mga hintil nga Griego o Romano. So asa gikan ang magpamatuod sa mga Kristiyano sa ideya nga tulo ka personahe ang Dios. So usa sa ilado nga parte sa Hebreyong kasulatan nga gigamit sa mga Kristiyano aron suportahan ang ilang ideya nga ang Dios tulo ka personahe mao ang ika-18 nga kapitulo sa Henesis. Ang istorya dinhi nahitabo human nga gituli si Abraham o dihang gibisitahan siya sa labing makagagao sa Mamre. Apan sa dihang nakakita siya og tulo ka tawo, ibiya siya dito sa maong lugar o gidagan siya padulong sa tulo. Murabag labing makagagahom kay usa kay kuwasa ngadto ang tulo ka tawo. Kay para manggod kang Abraham, mas importante sa iyahang na maserbisyuhan ang mga katawhan. Hindi mo manigod ang iyahang nailado siya din. So, mas muna ko, sa ika-18 nga kapitulo sa Henesis, si Abraham nagdagan padulong atong tulo ka tawo aron sila serbisyuhan. So, nabantayan nato nga ang mga Kristiyanong scholar, kung kita na sila dumiro nga tulo sa Hebreyong kasulatan, ila dayon ang bakan niya, ila dayon isipon na kining may tungod sa Trinity. So giserbisyuhan ni Abraham ang tulo ka tawo nga nahibaw ang anghel. Ang duha niadto sa Sodom o Gomora. O giingon sa kasulatan na si Abraham nagtindog sa presensya sa labing makagagahom. Mao nga ang Kristiyano, nagunahuna dayon nga ang isa atong tulo ka tawo mao ang Dios. Ebidensya daw kini ng Dios mahimong tawo. Usa sa ato nahibaw-an sa kasulatan nga naay mga higayon jud nga ang labing makagagahom gamit og mga ahensya sama sa anghel aron makipaglambigit siya sa tao. O sa panahon nga ang anghel makikistorya sa tao, siya mag-iistorya sa ngalan sa labing makagagahom. Ang kasulatan nagulagway na sama rapod nga makagagahom mismo ang nakiistorya sa tao. Sinabi sa anghel. Usa kini sa mga daghang istorya nga gilantaw sa mga Kristiyano nga tungod kay nagpakatao ang anghel, mao ang Dios pod pwede magpakatao. Apan unsa jud ay ang unod aning kapitulo 18 sa Henesis. Kung atong basahon ang katibuk-an aning mong kapitulo, wala may gisgutan dinhi. Bahin kung ang Dios 3 in 1, wala bang kape ba? O kung unsa ang Dios o kung kinsa ang Dios, wala may gisgutan dinhi. Ang tinuod nga gisgutan dinhi may tungod man kung giunsa pag-atiman ni Abraham ang tulo ka bisita niya. Ang punto sa maong kapitulo mao ang pagka maabi-abihon o kamaayong tao ni Abraham. O nagisgutan aning the whole chapter 18 sa Genesis. Dili kini kapitulo nga nagtudlo mahitungod sa kung unsa ang Dios o ang kinaiyahan sa Dios. Basta
ang Kristiyano ang mubasa sa Bible, basta ng bersikulo nga murag paminaw nila, murag nang gihisgutan bahin sa ganing Trinity or bahin sa Mesiyas, automatic na yun, kailangan na si Jesus. Pag diha na sila masayot, nga naman, kailangan basahon na to ang tibuok chapter. So daghan pang laing mga bersikulo sa kasulatan ang gustong sabton sa mga Kristiyano nga pamatuod daw kuno sa ilang ideya may tungod sa Trinity o tulo ka personahe sa Dios. O usa niini ang Genesis 1 verse 26 nga nag-ingon, maghimo kitag tawo sama sa atong dagway. Kay tungod na man ang pulong nga kita, ebidensya na daw kuno ni nga naay Trinity. Apan ang pamatud-an bisan sa mga eskolar nga Kristiyano nga kani dili sila sigurado nga naghisgot og tulo kay ang ingon kita lang man wala mangingon nga kitang tulo. Apan sila pod nag-ingon nga ang Dios dinhi nagistorya sa mga nilalang sa kalangitan, pwede nga nakigistorya siya sa mga anghel. Kini ang gitawag sa literature nga plural of majesty or editorial we. So daghan ta makita ana sa kasulatan nga usa ka hari moingon nga kita pero ambot di pasabot siya lang or siya pero murabag ka ng naamang ko'y teaching ana sa rabbinic literature nga kung moingon ang usa ka hari nga kita murabaog kaning naay gusto itudlo sa mga umaabot nga mga pangulo nga kinahanglan sa pagdumala imuhang konsultahon ang imuhang mga. So sa sitwasyon atong paghimo ang mga anghel gusto niyang tudluan nga naay konsultasyon nga mahitabo especially sa paghimo sa tao. Maski gani ang Shema ang sentro sa teolohiyang Hudyo ginagamit sa Kristyanismo aron pamatud-an ang ilang doktrina sa Trinity. Nakasuwat sa Deuteronomy 6:4. Ingon dito, pamati Israel, ang labing makagagahom mao ang Dios o ang Dios usa lamang. Ang mga Kristiyano, mga eskolar, nga katuluman gihisgot ang ngalan sa labing makagagahom, busa ang tulo daw mahimong usa, ikad or hingpit nga usa apan pinaghiusa nga tulo ka personahe. Ihimplo daw niini ang nakasulat sa Genesis nga usa ka lalaki mobiya sa iyang ginikanan o butipon sa iyang asawa o mahimo silang usa ka ulod. In Hebrew, basar ekad, one flesh. Apan wala man gahisgot og amahan anak ug isgot dito is pamati Israel ang labing makagagahom mao ang Dios ug ang Dios usa lamang. Wala man giingon nga amahan, anak ug espiritu. Klaro nga ang giingon sa mga bersikulo nga ang labing makagagahom ug Dios lamang. So sa diferensya karon sa gitawag nga compound unity o absolute unity. Aron dili ta masayop sa atong pagsabot aning Hebreo nga pulong nga ekad or isa ato kining sabton sama sa paggamit nato sa Binisaya sa pulong nga usa. Usahay ang usa nagpasabot nga pinaghiusa sama sa magtiayon o grupo sa mga tao nga giisip nga sila usa. Apan kalabanan pag moingon ta og usa buot pasabot literal nga isa lang yun. Example, usa ka libro, usa ka silya, usa ka plato, yun na ba? So, saan na ito pagkahibalo kung ang ingon sa kasulatan, usara o pinaghiusa? So, simple lang, basahon na to ang konteksto o unod sa tibuok kapitulo. O susihon kung kini ba pinaghiusa nga butang o naghisgot o usa lamang kabutang. Pinaghiusa versus sa usa lamang. So ano to pagkabalo? Basahon na to ang tibuok kapitulo, dili kay ang bersikulo lang. Sa pag-interpretar sa kasulatan, importante nga ato pud tan-awon ang nakasuwat
sa ubang lugar sa kasulatan. Kung suwat siya dire sa, for example, Isaiah, tanaw po nato sa Jeremiah, kung naabay mga ingunani nga mga hisgutan. Wala sa usa ka higayon nga sa Hebreo kasulatan niingon nga pinaghiusa ang labing makagagahom. Iklaro kini sa kasulatan nga siya usa lamang. Sa Deuteronomy 4:35, Deuteronomy 4:35, ipakita kini kaninyo niya sa labing makagagahom nga inyong Dios aron kamo masayod nga siya mao ang Dios o wala nay lain. Usa sa mga rason ug nganong importante kaayo kini nga bersikulo, Deuteronomy 4:35, tungod kay nahitabo kini sa panahon nga wala pay Biblia nga gikuptan ang mga Israelita. Atong angay sabton nga wala nasayran sa Hudyong katawhan nga ang labing makagagahom usa lamang og mao ang Dios kung wala nailain pa gawas kaniya. Pinaagi sa pagbasa nila ni sa newspaper, wala nila ni nadiskubrihan. Pinaagi sa bantalaan. Kundi ang Torah mismo nag-ingon, nagipakita kanila kini sa labing makagagahom. Ipasundayag kini niya pinaagi sa kasinatian sa mga Israelita dito sa bukid sa Sinai. Ipaklaro niya dito o kinsa siya o kung unsa ang dili siya. Buot ipasabot nga kung naaman gani gatudlo bahin sa Dios nga wala na sinati o ipakita dito sa Sinai, dili kini tinuod nga Dios. Muna ko kung ang itudlo sa toa bahin sa usa ka Dios, dili mao ang kasinatian dito sa Sinai sa mga Israelita, ug unsay gipakita dito sa labing makagagahom dito sa Sinai ug kinsa siya or unsa ang dili siya, sa ato pa bot pasabot lain kini nga Dios nga gitudlo sa ato. Importante nga atong inumduman nga walay ni usa katawo gikan sa Sinai nga nag-ingon sa ilang mga kaliwatan sa anak sa ilang mga apo nga ang Dios nagpakita dito sa Sinai na naay lawas o tulo kabahin siya, nay amahan, anak ug espiritu. Wala na nahitabo dito sa Sinai. Ang Deuteronomio 4:35 nagtudlo kanato nga ang labing makagagahom gipakita og unsa siya o unsa ang dili siya. Nga bisan unsang konsepto may tungod sa Dios nga wala na sinati sa Sinai, gitawag kini nga idolatry or idolatria. O sa versikulo 39, diri gyapon sa Deuteronomy 4, versikulo 39, nagpadayon sa pagsulti ang Torah, busa hibaw-in ninyo niining adlaw ug itanong ninyo kini sa inyong kasing-kasing nga ang labing makagagahom maoray Dios sa langit o sa yuta. Sunsaon man ang wala gisulti sa mga bersikulo. Sunsa may wala gisulti dinhi sa mga bersikulo. So atong nabasa sa duha ka bersikulo sa Deuteronomy 4, ang 35 o 39, nga klarong naghisgot mahitungod sa Dios o ang iyang kinayahan. Ang wala gisulti o wala gitudlo dinhi mao nga ang Dios naay lawas o tulo siya kabahin. Mao ni wala gitudlo ani nga mga bersikulo. So sa pa may mga laing bersikulo bahin kung kinsa ang Dios o ang iyang kinayahan, the nature of God. Atong makita sa mga musunod nga bersikulo nga walay miusa kahigayon nga misulay ang Hebreyong kasulatan, mga propeta, mga hari o si Moshe na pasabton kini or mapasabot kita niini may tungod sa Kristiyanong konsepto sa Dios. Wala sila ningon na ang Diyos na ilawas, ang Diyos na tulo kabahin, amahan, anak, o Espiritu Santo. Wala sila isulay. Bisa kausa nga pasabton ta sa ingon ana nga konsepto, parehas sa konsepto sa Kristyanismo. Walay usa niini ang musuporta sa maong ideya nga mao'y tama. So usahon lang to ang mga bersikulo. Sa unang hari, 1 Kings chapter 8 verse 60. Ingon diri, aron masayod ang tanang katawhan sa kalibutan nga labing makagagahom mao ang Dios o wala nay lain. But pasabot ang Dios kadto lamang nagpakita sa Sinai. So Deuteronomy 6:4.
Ingon dinhi, pamati Israel, kung sa Hebrew pa ni siya, Shema Israel, Adonai Eloheinu, Adonai Echad. So, ang Diyos usa lamang. Dire pa lang, unta higayon na kayo nga isulti sa o pasabot sa magagagahom nga tulo siya. Pero wala, giklaro niya nga usa lamang siya. Walay amahan, walay anak ug Espiritu Santo. Deuteronomy 32:29. Ingon dinhi, karon ilhan ninyo nga ako ray tinuod nga Dios. Wala nay lain kauban ako. Ako mopatay og mohatag og kinabuhi, musamad ako og moayo usab sa samad. Walay makailog kang bisan kinsa gikan sa akong gahom. Siya tanan. Siya gahimo sa lautan, siya gahimo sa mayo, siya gahimo sa kangitngit, siya gahimo sa kahayag. Siya mo patay, siya mo mohatag og kinabuhi, siya mo samad, ug siya po'y moayo sa sakit. So, Isaiah 42:8 siya giingon, ako mao ang labing makagagahom, ug mao kana ang akong ngalan. Dili ko gayud ihatag kang bisan kinsa ang akong himaya o ang akong dungog ngadto sa mga Diyos-Diyos. Ang himaya niya, ang atong pag-ampo, ang atoang pagkanta o mga praises, dili angay mapunta sa bisan kinsa, sa iya lamang. Sa amahan, sa langit, sa iya lamang. So, sa Isaiah 43, verse 10, Isaiah 43, verse 10, ingon dinhi, katawhan sa Israel, kamo mao ang akong mga saksi o mga alagad nga akong gipili aron makaila kamo og motuo kanako og makasabot nga ako ray Dios. Walay Dios nga una kanako o wala nay lain mosunod pa kanako. So medyo may problema jud ta sa hunahuna kung dili nato ni siya masabtan unsa ang iyang tumong. Hinaingnan ta niya nga ayaw magsamba anak, espiritu o bisan kinsa pa diya. Dili angay sambahon siya lang. Siya lang ang angay simbahon. Walay Dios nga nauna niya, wala po'y naulahin niya. Siya lang. Siya tumuna, beho haya, beho hube, beho yeye. Siya tumuna, siya karon, siya sa umabot. So, Isaiah 44 verse 6. Singon, mao kini ang giingon sa labing makagagahom. Ang hari o manunumbo sa Israel ang labing gamhanan. Ako mao ang sinugdan o katapusan, gawas kanako wala nay laing Dios. So sa pagingon ni propeta Hosea, kung sa Bisaya pa Oseas 13:4, Hosea 13:4, ang labing makagagahom ingon, ako ang Dios ang nagpagawas kaninyo gikan sa Ehipto. Wala kamoy laing giila nga Dios, gawas kanako ug walay laing makaluwas kaninyo, gawas kanako. Walay laing mangluluwas. Kanang nagpakaron ingnon nga makaluwas sa sala or saad og kaluwasan, that is out of the picture. Ipaklaro na sa mga propeta kaniadto. O sa Isaiah 46 versikulo 9, ingon, ayaw kalimti ang mga nahitabo kaniadto kay ako lamang ang Dios ug wala nay lain sama kanako. So ayaw do kalimti ang old, what happened in the old. Mo gani nga ang Old Testament nga ilang ginganlag old, importante na siya nga tun-an. Dili na siya pwede nga kalimtan. Ingon dire gani sa Isaiah 46 verse 9, ayaw kalimti ang nagahitabo kaniadto sa daan nga mga panahon. Kay ako lamang ang Dios, siya man ang Dios nga giisgutan dito sa Old Testament. O wala nay lain pa sama kanako. So kanang dungag nga testamento, kanang New Testament, wala kayo din na. Nakasintro naman diha, gidala na ta sa laing na atong gisimba, nagsimba na tag tao diha sa New Testament. So Isaiah 45 verse 5 to 6. Isaiah 45 verse 5 to 6. Ako ang labing makagagahom o wala nay lain, walay Dios gawas kanako, gilig-on ko ikaw bisan pag wala nako, aron ang katawhan gikan sa sidlakan hangtod sa kasadpan, masayod nga walay lain gawas kanako, ako ang labing makagagahom o wala nay
dumdumi ni permanente ning word nga walay lain ha, kay importante kayo nga ato ani siyang ma-share sa ubang tao. Kay kadaghanan sa mga tao karon nagya po ng pagtuo nga ang Dios, ang anak Dios. So sa Isaiah 45 verse 18, ingon sa dinhi, ang labing makagagahom mao ang Dios. Siya mao'y nagbuhat sa kalangitan o kalibutan. Ipahimutang niya pag-ayo ang kalibutan o wala niya kini himua nga kaguliyang. Gihimo niya kini aron puy-an. Siya mao ang nagingon. Ako mao ang labing makagagahom o wala nay lain. Again, walay lain. So dili pwede nga tulo, isa lang. Exodus 33 verse 20. Ingon diri, og moingon pagayod siya, dili ka makakita sa akong naong kay walay tao nga makakita kanako. Verse 9 to 10. Nindot kayo ni siya, kay warning ni siya nga bersikulo sa mga tao nga magpaila nga Ginoo sila o Dios sila. Ingon diri si Ezekiel, nag-ingon ang labing makagagahom, tanawon ta, kung moingon ka ba lang gihapon, ako usa ka Dios, diha sa tubangan sa mga mupatay kanimo, mamatay ka sama sa dili tinuli, diha sa kamot sa mga langyaw nga walay kahadlok sa Dios. Ako ang labing makagagahom, mao'y nagmando niini. So kinsa man to nagpaila nga siya daw Dios, diha sa tubangan sa mga mupatay kaniya. So ningon dinhi nga mamatay siya sama sa dili tinuli. O nahitabo gyud. Ito nagpakaron ingnon nga Dios sab siya, namatay siya sama sa dili tinuli. E kana man kung pagkalansang gud sa cross, dili man na siya pamaagi sa Israelita o Hudiyo kung unsaon sila dapat nga mamatay. Ilubong man yun na sila diretso sa yuta. Apan siya gipatay nga sama sa dili tinuli diya sa kamot sa langyaw nga walay kahadlok sa Dios. Katong nga Romano, wala man tay kahadlok sa Dios. So asa makita na Ezekiel chapter 28 verses 9 to 10. Warning ni siya sa mga tawo nga magpaila nga Dios. Nehemiah 9 verse 6. Mingon si Idras, o labing makagagahom, ikaw ragyod ang Dios. Gibuhat mo ang kalangitan o kabituunan nga anaan ini. Gibuhat mo ang yuta o ang dagat o ang tanan nga naan ini. Naghatag ka o kinabuhi sa tanan. Ang kagamhanan sa langit, muyokbo o musimba kanimo. So, sa lain na pong verse, 1 Chronicles, unang Kronika, 17:20. Walay sama kanimo o labing makagagahom o walay laing Dios gawas kanimo sumala sa among nahibaw-an. Isaiah 45:20 verses 20 to 22. Ang labing makagagahom miingon, pagtigom o panuol kamong nahisalin sa kanasuran. Wala masayod sa ilang gibuhat ang nagdaladala sa ilang mga Diyos-Diyos sa kahoy. Sa ba ang Diyos-Diyos na nasa kahoy, ipilit sa kahoy. O nagpadayon pagampo sa usa ka Dios nga dili makaluwas. So unsaon pagluwas sa usa ka Dios kung siya mismo wala niya naluwas ikaw kalingon sa diya gilansang siya. So ipahayag o ipasaka ang inyong sumbong, pasabot-sabuta sila. Kinsay nagtagna niini kaniadto, kinsay nagpahayag niini sa wala pa kini may tabo. Dili ba ako ang labing makagagahom? Walay laing Dios gawas kanako. Dios nga matarong o magluwas sa iyang katawhan. Tigno ta, verse 22, Isaiah 45 verse 2. Verse 22. Isaiah 45 verse 22. Dangop kanako aron maluwas kamo. Katawhan sa hibuok kalibutan. Kay ako ang Dios o walay lain. Asa naka-address sa atuang tanan. Dangop daw ta kaniya. Kay siya ra ang Dios o walay lain. Sabi ingon sa Hosea 11:9. Dili ko ipadayon ang pitas kong kasuko, dili ko gupon pag-usap ang Ephraim,
Kay ako Dios man og dili tawo. Ang balaan diha kaninyo og dili ako moanha nga may kasilab. Unsay mensahe sa 11:9 sa Hosea? Kay ako Dios man og dili tawo. So sa unang Samuel, 1 Samuel 15 verse 29. Ingon dinhi, ang Dios sa Israel dili mamakak o mag-usab sa iyang hunahuna kay dili siya tawo. So, take note of the word, ang Diyos sa Israel or ang makagagahom sa Israel. Wala ta nagisgot ani o kanang mga imbento nga mga Diyos sa Romano, sa Grego, or sa ubang pang mga nasod. Kung dili, ang matuod nga Diyos is ang Diyos sa Israel. Ang inila ni Adam, ni Noah, ni Abraham, ni Isaac o ni Jacob. Mauna ang tunhay nga makakagahom. Dili siya mamakak o mausab ang iyang unang-una kay dili siya tao. This is according to 1 Samuel 15:29. O gisuportahan pa ni sa lain na pong bersikulo, katulong witness. Sa Numbers 23 verse 19, ingon dinhi nga ang Dios dili tawo, busa makak. Dili siya anak sa tao. Dili siya anak sa tao. Dili siya anak ni Maria. Busa dili mausab ang iyang hunahuna. Bisan unsay iyang isaad, buhaton gayud niya. Umingon siya nga mabalik sa dayon, mabalik din na siya dayon. Katong usa, ingon nga mabalik dayon, pero wala man lagi ni balik. So dili siya Dios kay mausab-usab man iyang hunahuna. So katulo gibalik sa kasulatan sa Hosea 11:9, sa 1 Samuel 15 verse 29 o sa Numbers 23:19. Katulog yun na, tulo ka witness ang nag-ingon na ang Diyos dili tawo, dili magpakatawo, o dili ipakatawo gikan sa usa ka babaeng tawo. Kay kung intensyon pa ni unta sa kasulatan or mao pa ni gusto ipahayag sa tuwang labing magagagahom, pinagi kang Moses o sa propeta o sa mga hari sa Israel, iyan ang taning paklaro pagsugod pa. Ngano man nga kung yun ani manggani, so sa ito pa, murag ipasalaag ta. Dili man ang mga intensyon sa kasulatan. The intensyon sa kasulatan is ipaklaro ka na to unsa ang kinaiyahan sa labing magagahom o kisa siya. So sa Exodus 20, kaning Exodus 20, mao na ni siya ang paghatag sa 10 commandments. So there is a verse 2 hantod sa 6, Exodus 20, 2 verses 2 to 6. Ako ang labing makagagahom nga inyong Diyos nga nagkuha kaninyo gikan sa Ehipto diin kamo naulipon. Ayaw pagsimba og lain Diyos gawas kanako. Ayaw pagbuhat og Diyos sa bisan unsa dito sa langit o diri sa yuta o diha sa tubig nga naa sa ilalom sa yuta. Ayaw pagyukbo sa bisan unsang Diyos o pagsimba niini kay ako ang labing makagahom nga inyong Diyos o abobhuan ako. Siloso siya. Dili na siya gusto nga makapuampo kag mga anak. So silutan ko katong nagsalikway kanako. Lakip ang ilang mga kaliwat hangtod sa ikatulo, ikaupat nga kaliwatan. Apan ang nahigugma kanako og nagtuman sa akong mga sugo, higugmaon ko hangtod sa linibo ka mga kaliwatan. So napay nasulti nga Trinity dire or 3 in 1. Tawag na itong 3 in 1 kay mo man gusto ko dito sa tuwa nga Diyos daw nga nasa langit 3 in 1. Nabag miskape na Amahan, Anak, Espiritu Santo giipon sa usa ka pakiti. So dili man na mao gitudlo siguro dinhi. Klaro man kayo. Siya ra usa. So unsa din tabo dito sa Mount Sinai, unsay revelasyon dito sa bukid sa Sinai atong tukion. Deuteronomy 4 versikulo 12 ngadto sa 14. Deuteronomy 4 verse 12 to 14. Sigingon. Unya gikan sa tiliwala sa kalayo, misulti kaninyo ang labing makagagahom ug nabati ninyo ang iyang tingog apan wala kamoy nakita. So walay lawas. O gipahayag niya kaninyo ang iyang kasabutan
o isugo kamo niya sa pagtuman ini. Sa ato pa, sa napulo kasugo, nga gisulat niya sa duha ka papan nga bato. O niya, gisugo ako sa labing makagagahom sa pagtudlo kaninyo, ingon si Mose, sa mga balaod o sa tulumanon, aron tumanon ninyo kini dito sa yuta nga sulungon ninyo o inyong panag-iyahon. So, instruction ni siya ni Moses na magtuman yun sila o musunod yun sila sa sugo sa labing makagagahom. Yung ipahinumduman po niya ang mga katawan sa Israel nga ang ato ang labing makagagahom walay lawas o dili pwede mahimong lawas para nato ng tao. So sa Deuteronomy 4 gyapon verse 15 to 16. Ingon dinhi, wala kamoy nakita sa dihang misulti ako kang ninyo ang labing makagagahom ikan sa tilawala sa kalayo dito sa Sinai. Again, nagpainumdum na pod. Maayaw lagi siya buhat-buhati o kaning larawan or buhat-buhatan nimo siya o kanang picture or imo hunahon nga nasa lawas. Dili lang di ang pagbuhat pisikal, kung dili ang pagbuhat sa hunahuna. Buhatan nimo siya, hunahon nimo siya nga usa siya ka tawo. So it's idolatry gyapon na. Nagsupak gyapon na sa mando. Dili pwede imo ra jud hunahon bahin sa iya, is espiritu jud siya, wala siya porma, dili siya tawo. So mo na iya kasubuan. So busa pag nakmon gayud kamo, ingon si Moses, sa inyong kaugalingon, ayaw kamo paghimong mga larawan nga inyong simbahon. Larawan sa bisan unsang dagway sa lalaki o babae. Kaya nganong ingon man ni sa labing makagagahom? Because ang idolatry is a spiritual adultery. Kung ito nga sa 10 Commandments, na ay sugo dito nga ang usa ka tao dili pwede nga mangabit og lain nga asawa or kabiton ang babae nga minyo tungod kay kini usa ka refleksyon pud sa iyaha. Dili sa gusto nga ang tao maluibon. Dili na gusto nga sa magtiayon pa lang daan, ang usa mahimong maluibon sa iyang kapares kay mao po na ang iyang bation kung ikaw nagasimba po kag lain. Kung ito na usahay na ikanta na to, ikaduhang bathala kung naikabit ang tao na sila ing ipuy-an, gawa sa iyang asawa, tawag na siya ikaduhang bathala o ikaduhang Diyos. Pero sa tinuod lang, ano si kalabutan, sa gusto nga ipadangat sa labing makagagahom sa tuwa nga dili nato angay o dili ta angay nga mo adto sa lain magsamba, maanak man na, makanding, mabaka, dili pwede. Sa iya lang jud ta mo simba. Mao nang iyang sugo. Because kung simba tag lain sama ra pod sa nagabit ta og laing spiritual adultery, spiritual nga pagpangabit. Mao na imong pasabot anang simba kag lain gawas sa langit nung amahan sa labing makagagahom sa Israel. Sa Deuteronomy 4 gyapon sa bersikulo 23 ngadto sa 24, pagmatmon kamo nga dili ninyo hikalimtan ang kasabutan sa labing makagagahom nga inyong Dios nga gihimo niya uban kaninyo, ayaw kamo paghimo og mga larawan sa dagway sa bisan unsa nga gidili sa labing makagagahom nga inyong Dios. Kay siya sama sa kalayo nga musilaom. Diyos siya nga siluso o rigihan. So, kanang pagsimba na to sa usa ka anak sa tawo nga giila na to o gipaila, itudlo sa tuwa sa mga Romano nga mo'y Ginoo, itudlo sa to mga pastor nga mo'y Ginoo, so or mo'y Diyos. So, sama ra pod sa nagpakasala ta sa tubangan sa tinuod nga makagagahom nga nasa langit. Eh, wala siya nagsugo. Bisag asa sa Hebreyong Biblia, wala ta niya sugua nga mosimba og anak. Wala pud siya niingon nga magpadala siya og anak para atong simbahon. Tinuod nang ingon siya nga magpadala siya og Mesiyas. So, padayon ta sa pagtuki aning kinaiyahan sa labing makagagahom. Ingon dire sa Exodus 24 verse 14. Ayaw kamo pagsimba og laing Dios kay ako ang labing makagagahom
abubhuan or siluso. Ako, Diyos nga abubhuan. Usab na pod. So, kung pasabot, ang labing makagagahom, abubhuan, ako Diyos nga abubhuan. Siluso kayo siya. So, sa Deuteronomy City 25, yun din sunugan ninyo ang mga kinulit nga larawan sa ilang mga Diyos-Diyos. Ayaw kaibgi o kuha ang ilang mga plata o bulawan aron dili kamo malitag. Isaligan kini pag-ayo sa labing makagagahom nga inyong Diyos. Kasilagan. Ang makagagahom, he hates kaning mga tao nga mga idolater. Kanabang nagasimba og lain. Gawas kaniya. Jeremiah 25 verses 6 to 7. Ingon diri, biya kamo sa pagsimba. Address ni sa tuwa katong mga Kristiyano pagyapon hangtod karon na nagpabilin. Ingon diri si Jeremiah 25 verse 6 to 7. Biya kamo sa pagsimba og alagad sa mga Diyos-Diyos og ayaw pagkasuka ang labing makagagahom pinaagi sa pagsimba sa mga Diyos-Diyos na inyong binuhat. Kung wala niya giingon na Diyos na, gikan pa sa karaang kasulatan, kung pasabot, binuhat na to na. So, ganang ngalan nga anak, buhat-buhat lang sa tao. Kung gituman pa ninyo ang mga sugo sa labing makagagahom, dili unta kamo silutan niya. Ingon sa Jeremiah 25, verses 6 to 7. So, kanina, niskutan na to about sa Mesiyas. So, unsa dining Mesiyas, Ginoo ba din? Or, unsa dining Mesiyas, Ginoo ba? Kini. So, ato ang tukiyon karon kung unsa jud ay ang mga bersikulo nga nasabtan both sa mga Hudyo nga kitagaan aning kasulatan dito sa Sinai nga hangtod karon ang ilang kaliwatan mo nang nasa Israel. Unsa diay nga mga bersikulo ang gika-agrihan ba? So, gikauyonan sa mga Hudyo o sa mga Kristiyano na kaning mga bersikulo ha naghisgot bahin sa Mesiyas. So, ato ang usaw-usahon. So, ang una is ang Isaiah 11, verse 1 to 3. Ingon diri, ang harianong kaliwatan ni David na isama sa usa ka kahoy nga giputol. Apan sama nga ang tuod manalingsing, mutungha usab ang usa ka bagong hari gikan sa kaliwatan ni David. Ang espiritu sa labing makagagahom mana kaniya o muhatag kaniyang kaalam o kahibalo o katakos sa pagmando sa iyang katawhan. Mahibaw-an niya ang kabubuton sa labing makagagahom o magbaton siyang kahadlok. Take note ha, ang kanidiyang hari na Mesiyas nga moabot, mabutay pa siya, magbaton din siya og kahadlok og pagtahod sa labing makagagahom. Og malipay siya sa pagsugot kaniya. Dili siya maghukom sumala sa iyang makita o pinasigad sa iyang madungog. So, nabay Diyos nga mahadlok sa iyang kaugalingon. So, klaro kayo nga ang Mesiyas, dili siya Diyos. So, kuhi isang itudlo sa tuwa sa Kristyanismo ng Mesiyas o ang Diyos isara. So, again, iusa na po, which is dili. Ang kasulatan ng ingon na dili. So, atun pa lagi sa istorya, kung kaning tao nga mahadlok sa iyang kaugalingon, delikado daw ni, basig buang. So, walay karong nga tao nga mahadlok sa iyang kaugalingon. Ang ingon dire, nga mabaton daw kunog kahadlok ni Mesiyas sa labing makagagahom. So, kung siya pa ang Diyos, ano mahadlok mo siya sa iyang kaugalingon? O kanong kinahanglan pa man siya nga mahadlok sa iyang kaugalingon? So, diri na karon atuan ang ilain pagkalainan sa Dios o sa Mesiyas. Sa isahon na to ang bersikulo. Ang asa ni siya makita. Sa Jeremiah 30, versikulo 7 ngadto sa 9. Jeremiah 30 verses 7 to 9. Ingon dinhi, taliabot ang usa ka makalilisa nga adlaw, maabot nga adlaw. Walay adlaw nga sama niini. Suwa pa dinita mo. Panahon kini sa kalisod alang sa kaliwat ni Jacob, apan dili sila mamatay ang Israel. Sulti sa labing makagagahom
Inig-abot niya tong adlaw, balion ko ang yugo nga gisangon sa inyong liog ug tangtangon ko ang mga kadina nga gikapos kanila ug dili na sila maulipon sa mga langyaw. So karong panahon na pa may mga kaliwatan sa Israel nga nangakatan pa na sila kabalik. So kani siya panaad ni sa labi magagagaw, mahitabo pa ni siya. So ingon pa siya kini, hinuon mag-alagad sila kanako, katawang Israel, ang Ginoo o ang labing makagagahom nga ilang Dios o ang kaliwat ni David nga maoy maghari kanila. Dingon ang labing makagagahom nga mag-alagad ang katawang Israel sa iyaha o sa katong gipadala niya nga kaliwat ni David nga maghari sa Israel. So lahi siya, lahi po ang Mesiyas. So asa pa man nato na lahi makita? Dire sa Ezekiel 34:23, Ezekiel chapter 34 verses 23 to 24. Ingon dire, katagan ko sila usa ka magbalantay sama sa ako ang alagad nga si David. Wala naman si David ani, dugay na namatay. So nisaad ang labi makagagahom nga magpadala siya og magbalantay nasama ni David. Magbantay siya kanila sa katawang Israel o gatimanon niya sila. O ako, ang labing makagagahom, mahimo nga ilang Diyos o ang usa kasama sa akong alagad na si David, maoy magmando kanila o mahimong hari. So duha na po, separate na po, ibulag na po, dingon ang labing makagagahom na siya, imahimo nilang Diyos o ang kadtong moabot nga gipadala niya nga kaliwat ni David mao'y mahimong hari sa katawan sa Israel. So again, dili na pod usa ang Mesiyas o ang labing makagagahom mga man. Ako ang labing makagagahom mao'y nagingon niini. Another verse, Ezekiel chapter 37, ganina 34, karon chapter 37, verse 23 to 24, samang numero. Ingon dire, dili na nila hugaw-hugawan ang ilang kaugalingon pinaagi sa mga Diyos-Diyos o sa hugaw nilang mga buhat. Luwason ko sila gikan sa ilang pagkasalaag sa sala o hingluan ko sila o sila mahimong akong katawhan o ako mahimo nilang Diyos. Maghari kanila ang hari nga sama sa akong sulugoon nga si David ug usaray ilang magbalantay. Tumano nila ang akong mga sugo ug tamdon nila ang akong mga lagda. Again, ipasabot na po niya nga siya mahimong Diyos sa katawan sa Israel ug ang katong iyang ipadala mo ay maghari sa ila. So again, lahi jud ang labing makagagahom ug lahi po ning Mesiyas. Dili ni siya usap. So, another verse. Hosea 3, chapter 3, verses 4 to 5. Ingon usab ni Ana ang mga Israelita, magpuyo sila sulod sa dugay panahon nga dili sila makabaton og hari, walay halad o haliging halaran o walay mga Diyos nga gamiton sa pagtagna sa umaabot. Kani magod karon ang katawan ng Israel, mga Israelita, wala sila'y hari o wala sila'y templo. Muling gingon dire. So, dun sa Hosea 3, verse 4 to 5, ingon dire, humani ini ang mga Israelita mobalik pagdangop sa labing makagagahom nga ilang Dios o ngadto sa usa ka kaliwat ni David nga ilang hari. Again, klaro na pod. Na napoy letter A, letter B. Ang A is ang labing makagagahom, ang B is ang katong usa ka kaliwat ni David na mahimo nilang hari. Sa ulahing mga adlaw, uban ang pagtahod o kahadlok, muduol sila sa labing makagagahom o mga tagamtam sa iyang kaayo. Psalm 2 verse 1 to 2. Ingon dinhi, nganong nagsabot man pag-alsa ang mga kanasuran, nganong naglaraw silang mga butang nga walay kapuslanan. Ang mga hari o pamulo nila naghiusa o nagkasabot pag-alsa batok sa labing makagagahom o sa hari nga iyang pinili. So duha. So klaro kayo nga katong hari nga iyang pinili mao man to ang Mesiyas. So lahi pud siya nga labing makagagahom. Dili usa. Pagpasabot
nga ang Dios dili mao ang Misayas or ang Misayas dili Dios. So, nahuman naman natong tuki ang sa Torah or sa Old Testament aron ato ana pong susihon sa bagong kasulatan sa New Testament. Kung klaro ba jud nagitudlo ang Trinity or kaning pinaghiusa nga Amahan, Anak o Espiritu isip usa ka Dios. Tanaw na to kung mismo ba ang ilahang kasulatan sa Kristiyanong Biblia nag-ingon bahin ani nga klaro. Kay usay ingon sa Marcos 10:17 ngadto sa 18. Ingon dinhi sa diha nga mulakaw na unta si Hesus, may tawo nga midagan ngadto kaniya. Miluhod sa iyang atubangan og nangutana, maayong magtutudlo, unsa may kinahanglan akong buhaton aron madawat ko ang kinabuhing dayon. So, ningon po si Jesus daw kuno sa iya, ningon, nganong ingon ka man nga ako maayo? Walay maayo gawas sa Dios. So, see, kita na to nga si Jesus dinhi sa Marcos 10, ningon siya, dili daw siya tawagon nga maayo mong tutudlo, kay wala daw laing maayo kundi ang Dios lang. So, mismo si Jesus nagiila nga Dios. So, kung nakigiila nga Dios, dili ikaw Dios. So, sa Marcos gihapon, Kapitulo 13, verse 31 to 32, yun din ang langit o ang yuta matapos, apan ang akong pulong, dili gayod mapakyas. Apan walay nasayod, kanus amo abot katong adlaw o taknaa. Bisan ang mga anghel sa langit, bisan gani ang anak. Kay ang Amahan lamang, maoy nasayod niini. So, kung managhiusa man gani ang Amahan, Anak ug Espiritu or ang Amahan ug Anak nganuman nga niingon si Jesus dire nga ang Amahan lamang mo'y nasayod kung kanus amo abot ang adlaw isaad. So nganuman nga wa pa siya kabalo kung tinuod pud siya nga Dios sama sa giingon sa mga magtutudlo nga Kristiyano. So mo pasabot nga ang anak o ang Amahan, mismo ang New Testament or bagong kasulatan, dili klaro nga usa siya. So, si Jesus mismo, ano niyang itudlo bahin sa Dios. Mabasa na to sa Juan, John 14:28. Sa New Testament, ingon siya. Ay mong katingala nga naghisgot ang New Testament dere, kay gusto na to, tokion, kung klaro ba dyan, nagitudlo nila ning Trinity or kaning panaghiusa sa Amahan, Anak ug Espiritu Santo, mausara. Klaro na to kung ang New Testament ba, nagtudlo ba dyan sa ini, nga isakto dyan ba nga, kanang walay pagduda, bitaw? Istoryahan legal pa, beyond reasonable doubt. So, sa John 14:28, yun din gisultihan ko na kamo, yun si Jesus daw, nga ako mobiya, apan mo balik. Kung gihigugma ninyo ako, malipay mo, nga muadto ako sa Amahan, kay siya labaw man kanako. Si, narilabaw kang Hesus. So, dili klaro nga nagtudlo siya nga siya ang Trinity. Dili klaro nga ang pagtudlo bahin sa Trinity. Kay kung klaro pa, dili na siya maghisgot bahin ani nga nailabaw sa iya ang Amahan. Mingon din siya diretso nga ang Amahan ug ako usara. So nga nung magabot na po dire, labaw naman po ang Amahan. So na yung konflikto, no? So dili kasaligan ang bagong kasulatan. Kaya wala nagkalimao. Mismo sa ilang inatudlo, dili na to masabtan kaya wala nagka-coincide. So another verse sa John 17, verse 3. O kini mao ang kinabuhing dayon. Ingon daw si Jesus, ang mga tao mo ila kanimo nga ang usa ka matuod nga Dios ug ang Mesiyas nga si Jesus imong gipadala. So pasabot ang ilang pagkaila kang Jesus atong mga panahona pinadala sa labing makagagahon. Pinadala sa Dios daw, dili kay siya mismo Dios. Tungod pasabot ang mga apostoles atong una wala kasimba kang Jesus. Kita lang sa mga bagong panahon mo'y nagsimba niya. So sa Juan 20:17, John 20 verse 17. Unya, giingnan siya ni Jesus, ayaw ako hikapa, kay wala pa ako makabalik sa Amahan. Iskot na po siya, nga ang Amahan, mubalik pa siya dito.
Adtoa hinuon ang akong kaigsuonan og suginli sila nga moadto ako sa akong amahan og inyong amahan, sa akong Dios og sa inyong Dios. Sumod pasabot si Jesus nila nga naapay Dios nga labaw niya. So, naklaro na to nga ang Mesiyas dili Dios. So sa pamaylain nga bersikulo sa 1 Corinthians chapter 11 verse 3, ingon diri, apan buot ko nga masayod kamo nga si Kristo maoy ulo sa tanang tao, ang bana maoy ulo sa iyang asawa ug ang Dios maoy ulo ni Kristo. So, pasabot, ang bana maoy ulo sa iyang asawa, onya ang Dios ko daw maoy ulo ni Kristo. Ingon diri sa Corinthians sa New Testament nila. So, nagpasabot na sila mismo nang ingon nga mas taas ang ulo kay ang Diyos ba ng ulo, mas ulo sa kang Kristo. Katapusan nga bersikulo, 1 Timothy 2 verse 5. Unang Timoteo, kapitulo 2, versikulo 5. Nundiri, kay may usa lamang ka Diyos o usa lamang ang naghiusa sa Diyos o sa mga tao. Siya mao ang tao nga si Jesucristo. So, tao di si Jesucristo, dili Diyos. Kaya usa lamang daw ang Diyos. So that will end our discussion about Trinity.